sa mga malls, kag iba pagid nga mga pampubliko nga lugar. Agad mga kabayanan, ang rason nga hindi man banwa mag-suffer kita sa kalawidan bino, nagasuffer man ang aton ekonomiya, kag nagakabagdaw na ang negosyo. So tun anja kang National IETF kun bala mga kabayanan, okay diyang advice ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga maga-imponer, no? Maga-imponer kang bubbles o kung lugar para sa mga vaccinated. Ang hindi vaccinated, dito lang tinyo sa lugar kung diin ka mo. Pero sa mga vaccinated, may lugar na sanda. Hindi pwede dapunan. Sa piyak na bahin, si Isko Moreno, para sa inyo ihibalo, fully vaccinated si Manila Mayor Isko Moreno. But pariya sa ginhambal ka mga eksperto, no? Nga pwede kagyapon mag-positive, but you will not suffer the severe symptoms. Na amo dyan natabo kay Isko Moreno, mga kabiyanan, Van Samuel de Damas Kapita, o sige, kapi lang dyan sa piyak nga bahin, mga pinalangga nga mga tagparamati, storyahan taman dyan karon, ang dyan sa banwa kang kulasi, kay mbay kon paano i-treat dyan kang ahinsya nga naga padalagan kang local nga pangginobierno, which is the DILG, no? Ang ginatemel nga isyo, ang diyang problema blano ni Vice Mayor Bibiano Herco, mga kabiyanan, nga ti wara naka submitter kang anuman nga live, no? Ora man ti travel order officially, no? Ang pagkamaan nga rigto ta na sa Amerika, kang wara gyapon kadya hasta kadya makabalik sobra sa tuig, kag wara pa maman kung saan o makabalik. So mientras tanto nga hindi makabalik, mga kabiyananti, under sa law of succession, the first SB member, the number 1 SB member, amo banwa mag-act as acting incapacity sa posisyon nga ana na vacate. Istoryahan tadya karon kay ang mga pramukutanan blang dapat masabat i-discuss ta, no? Kung bala mga kabiyanan, hindi kinanglan blabanwa nga i-declare tabi kantang posisyon ni Vice Mayor Herco, agad hay para nga ang naga-act dyan nga first SB member permanenter tanang ang Vice Mayor, kag bangad nga nabakit naman kang first SB member ang saka posisyon, kinanglan ta nga magbutang kang ika-8 agad mapuno ang 8, kay tag nakulang sandaban wa, no? Agad mapuno ang 8 nga required kang layi nga komposisyon kang regular member, tipulo sanda ka dyan, plus mo ang ex-officio member kang kapitan, kag amuman ang SK. Istoryahan ta dyan karon ba, no? Sa after ka dyan nga pangalagan, kadya nga adlaw, mga kabiyanan, kadya nga adlaw may umpisa karon, tapos igma in the afternoon may promo ang Romeng Antonio's Miracle Oil, good for 3 days lang, no? Good for 3 days lang, buy one take one, no? Raka gakuon niya ko mag-inem kuno sanda banwa naga nami pamatyag da man mo all in one, luwas nga kung may sakit ka mo outside inside of the body, mga kabiyanan, ginaayad kag ginakabig pa nga immune system booster, no? Kaya ang sangkap na dyan krakon, may problema ka mo ginaayad kag immune system booster. What I mean nga immune system booster, ang immune system booster, tanan banwa bla, it refers sa body system.
tanan nga body system may epekta na nga nagaproteksyon kang inyo lungs against sa anuman nga mga bakterya kagaw, naganami papangsyon nga inyo liver, ginaproteksyonan agad sa mga toxins nga gasalad, no? Ginapanami ang pangsyon kang inyo nga pancreas, amuman ang inyong kidney. Di na karaka sangkap dyan, banwa ka nga dyan, gid, amugid, ang sangkap nga available sa Rumian Antonis Miracle Oil, nga nag-protect ang ating vital parts. Amura nga, ang immune system nyo nag-boost because of synchronized nga nag-function ang the whole body system kalawas nyo, kinaproteksyonan, kag ginaayad ang problema. Handam nyo, ginaayad na lang. May mga vitamins man dyan banwa nga available. Agod makafunction very well ang tanan nga system sa aton lawas. That's why nami ang inyo immune system. Mga pinangat na pramati, isaraga ning karga backdown kang immune system. Amo banwa ang kulang permi nga turog. Kita nyo kung mag-inom tinyok miracle oil, nagamuhag turog nyo. So ginasolve ng problema. Makabiyanan nga nag-a-affect kang pang-backdown kang aton immune system. No? Mga pilangga nga mga tagparamati kay man ti kon ang imo gani gallbladder lang banwa apektado, may problema, no? Nagabanag, may tonsillitis ka, may bronchitis ka, hindi karang karabanwak turog. So bangad nga i-repair na to, i-ayada na to, kung isa banwa amura ka mo turog nyo, ga-delay ka mo, darok oras turog nyo. Paman, News Black mo, Rumian Antonis Miracle Oil, kag imnan, mga turog nyo ay, kita nyo sakit ni busong nyo, guraro, hindi mo turog sa kasakit, ayada na, tapos paturogon ka mo, tinanong ipiktoran, ginaagi sa mid-id, daw tanan, turog ka nyo Black, anong pangsyon kang tanan-tanan nga partik, lawas nyo, sobra krake, amura ka aram kang ginuo, no? Sobra krake, ano ang function kang every part of our body? Naka-correlate, tras tagsa-tagsa. Mga kabiyanan, kamur ka, grabe ka, aram ka ginuo. Kag ano mga pagkaan, kanaan mo agad hindi tana mabagnaw. Ay, kuon ko gani, hindi ko magkaan tamis. Hindi ko kaan pait. Kay kung pait, ang kanaan ko, gadugang high blood ko. Kaga reklamo, kidney mga kabiyanan, kag pancreas, kung tamaan man katamis, mga kabiyanan, ang aten nga kanon. Oras sa pagpalagad, alas 8:17. Ang Rumian Antonis Miracle Oil, umpisa ka rusapon, ay deliver ta pa mga stocks, maga-offer kang buy one take one for 3 days, only, rogya, ora pa tapos ang balwa, only sa kulasi. Only sa kulasi lang. Baala ka mo stock, makabiyanan, kay para makabuli ka kaninyo sa COVID, no? Sa COVID, kay ang mga upper respiratory infection, no? Nga mabatyagan nyo lagi, bla, temprano pa, una nyo rin batyagan sa lawas nyo, nga mga ubo, trangkaso, flu, gasnising kamoran, nagasakit or throat nyo, amo na banwa nga mga ginabatyag nyo, simple larabalaan ka Rumian Antonis Miracle Oil. Kung wala pa man ti virus nga COVID, bual naman ran. Kung sintomas kang COVID, amuran, mabatyagan nyo bual naman ran. So kung mabual na sintomas early, mga kabyanan, hinder maglala sitwasyon nyo, ay sa upper respiratory system pa lang, patay na ang virus. Kapong grabe nga testimonya, kang taho to taga bugasong. Mga tanga ka milyon na gasto na. More or less. Halin sa Cebu nga binulmanay, pera na admit sa ospital. May problema ta na sa liver. Mga kabiyanan, gabahal busong na. Yung may problema ka sa liver, ang imo karabanwa nga panit nga itab, kagahabok. Sa sanga semana, ginbirahan na kinam nga Rumian Antonis Miracle Oil, nagkupos ana busong, kag nabatyagan na may alibyo. Kag agtong nagarabok kasi Tomas, nahubos na nga kupos. Timakan, mo bukat lang ulango.
sa ospital na laghalin, na admit, na resetahan, bulaan kang samples ang kung ano dyan, laboratory ang pinaka-samples, tapos lawas na kung ano dyan, no? Ang diskartik, doktor, binanyusan na lang imnan miracle oil. It's a miracle nga ang Jesus, 1,000 lang na gasto na sang sat versus nga more or less nga milyon. Yung gusto niya to ni si dito nga ustan sa barangay Saragosa Bugasong agto ninyo to agad nga mistoryahan nyo kag mangin witness bilog nga barangay kung paano tanagin ayad kang Ruming Antonius Miracle Oil in only 1 week. May alibyo nga nagkrupos ang gabaranag na rin nga lawas. Alas 8:19 sa atin banwa nga pagpangalagad mga pinalangga nga tagparamati. No? Now, antes ta kang mga nasyonal nga balita. Unahon taguran ay yang unahon taguran ay nasyonal. Pero antes karan, no? Kang atin rin nga mga detalye kang mga balita kag isyos, ma-advertisement ko anay kagapagar tubog ko, ma-advertisement ko anay mga kabiyanan, paliyog, standby. Partner, nakabati ka na wala sang antigen? Kung nakabati ka sang vaccine, amo-amo gini sila partner para ma-immunize ka sa pila ka mga balatian labi na gid sa aton nga mga kids. Ang antigen partner, substance ini para ang immune system naton magprodusar sang antibodies agud sumpungon ang antigen. Kay ang antigen partner naghalin sa mga chemicals, bacteria, viruses kag nagapurma man ini sa sulod sang lawas. Vitron Syrup. Kung makilala na sa aton immune system ang bag-o nga antigen, dira kag ma-immunize na ang lawas naton pero mapagwa ini sang antibodies para maprotektahan kung mag-atake liwat ang antigen nga nagaling sa girl. Kag kalabanon din partner nga ginag-ibig sini amo ang mga kids. Gani hindi naton ini pagbaliwalaon. Dapat may ara gid ginatumat ang mga kids sa Vitron Syrup. Vitron Syrup nagaboost sa immune system. Ginapaaktibo kag ginapapansik ang bata. Nga indikasyon nga maayo ang kondisyon sa lawas bangod nakatuman na siya sa Vitron Syrup. Vitron Syrup napakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Aiza Olong. Aiza Olong, tagalibakang akalan, may butas yung puso ko. Sabi ng doktor, hindi daw makaabot ng 22 yung edad ko. At pag inom ko ng life extension vitamin D3 yun, wala na po, normal na. Maraming salamat po sa life extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Check para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors magkento lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok ang pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. Kings VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog. Ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaong ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung Kings VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang Kings VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply, bidya sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies, bidya sa probinsya kang Antique. Balik kita banwa sa atang pagpangalagad ang ating oras alas 8:23. Jayo, kung magpatughong ka mo banwa bla sa Kulasi gas station ka magto sa barangay San Antonio, Kulasi Antique. Ang first Bindo gas station sa Kulasi. Barato ang gasolina, high quality product of gasoline. Makita along National Road sa San Antonio, Kulasi Antique. Diyan sa balay ni Kapitan Dampo bla yun. Kahapon nagpatughong ko to mga kabinan namin kay bisan piralat na tugungon mo pakita lang kang nagabantay ng kwarta mo marid na lang mga kabinan bisan pulo pwede ka tugong
Ti beken iti pulo akang itugong kay kutsit na akang itugong. Na mga pinalangga nga tag para mati, no? Pero diyan mo bakal nami gasolina na dyan, no? Sa barangay San Antonio, Colasi Antique. Gay maman sa atin banwa nga pagpangalagad ang diyang si SB member July di makutak kang Colasi bisan ano oras suguon mo kampiyon gay sa serbisyo publiko gapatikit. Uli ka naging mo. Gay mao sa atin pagpangalagad mga kabiyanan si SB member Rami Necessario kang banwa kang Barbasa. Mayor Jerry Nicor kang ABC President Bobby Nicor Uswag Barbasenyo. Hamuman mga kabiyanan si si SB Papa Mike Felber Medina kang Tibyao. Kag SB Bokwal din Lim nagakuon mga kabiyanan ang mayad nga lehislasyon dalan sa kuswagan kang Tibyao kag ang Tibyao kini kabaligya tinapayan ko nang hasta kadya sa Burusogid kag sa Tibyao dyan man ang Tibyao Construction and Supply. Ngay maman sa atin ba nga pagpangalagad ang diyang omni ragya sa Colasi kabaligya tanan nga hardware items kag construction materials sa piyak nga bahin mga kabiyan barato bangad ang stocks da direct tagid halin sa Manila. Gay maman sa atin banwa nga pangalagad ang diyang Ilas Bike Shop gabaligya tanan nga mga bisikleta nami bisikleta da dyan mga original ura gagaba high quality dyan ang spare parts kag pwede pa mo makaayo sa barangay Lamputang Colasi Antique alas 8:29 si Joey Concepcion Presidential Advisor for Entrepreneurship nagpangabay agad hindi mabakdown ang ekonomiya ta bangad sa sobra nga lockdown bangad kasi rinamo ang taho. Ano abi ang rekomendasyon ano abi kon isipiritang wala na bakunahan. Sana bakunahan. Bisan magtirning nga banwa ang wara o kon ang nabakunahan, no? Mga kabiyanan. At least although carrier sanda kang virus, butang ko ay carrier magyapon sa virus. At least may protection sanda. Mga pinalangga nga tag para mati. Agad hindi la kuno mabagdown ang atan ekonomiya. Tawan taga-bubbles o kung lugar na pwede na magtipon-tipon ang taho nga mga nabakunahan o kung vaccinated ay may mga nabakunahan at nang mataho mo mga pinalangga nga tapramati, no? So hindi tara pagdapon ang mga wala mabakunahan mga kabiyanan bangad nga di agad lang man maproteksyonan man sanda because wala pa kuno sanda it depensa. No? Mga kabiyanan, ang nakita nga tiga kabagdown banwa ang aton ekonomiya, sarado mga negosyo, bangad sarado, kakaputo, ura ti bastante income, in general, apektado ekonomiya, tataksis kinakolek gobyerno mapektuhan posible man. That's why nga nagrekomendar tana nga amo dya mga kabyanan ang matabo tikon ko at tikon imponer ka gobyerno ti ora tatmimo mga mamor mga pinalangga nga mga tagparmati ora tatmimo karan no pero tunan pa kang national IETF kung ano ang andama istoryahan kag kung ano diin may maderive may mahimo sanda makaderive na sanda sa sangka desisyon nga okay na ang mga malls para lang sa vaccinated ang mga pampubliko nga lugar guwa na niya para lang sa mga vaccinated mga kabiyanan di kita nga bakun vaccinated pa hindi tanay kagto sa mall. Oras banwa sa ating pagpalagad alas 8:28 sa ating banwa nga pagpangalagad sa piyak nga bahin mga kabiyanan si Isko Moreno noy kang Manila nagpositive sa COVID, no? Nagpositive sa COVID bisan pa nga fully vaccinated sanda.
o kung tana. Bisan pa nga fully tana vaccinated na. So, nagapakita lang ria, makabiyanan nga pwede ka matipikan. Amo jambal ko na ka mga eksperto. But, may ginsugpon si Harry Roque, ang tarot kanyo blang, nadot kan tuod, pero ha? Kung ura na bakunahan ay han si Isko Moreno, ano ay handang tana? Ha? Ano ay handang tana? Na, amora mga kabyanan, siguro nang seryoso ang sitwasyon na. Amora koon kuno nanda, sakto gidambal kami eksperto nga kuno bakunahan ka, no? You will not going to suffer kang serious. Hindi ikaw mag-suffer sa seryoso nga or severe symptoms of COVID. Sa piyak nga bahin mga pinalanggat na permati sa iluhan terman bladyaw, no? Nakita kang kuwa mga kabyanan nga kuon ka diwit hindi tanay dya pag padayono ng transaksyon. Anakon ti mo banwa nga nakita kang kuwa ang plano kang DOH nga maka-purchase kang 4 ka unit kang laptop. Amakon mo bakbiyanan nga ang bili kang 4 ka unit nga laptop. Ha? 750 mil. Ha? 750 mil. 250 mil lamang ang kulang kag magsang ka milyon. Ha? May mo gid man kadyang ang malaptop ha. High-end ang anda banwa nga pag ngagin koon high-end kuno nga laptop. Di kong high-end lang dya, pwede lang dya apply sa sarakyan magbiyanan mo. Sa laptop, ano pa nga klase nga brand na ang nami, malang kuno nga brand, ang Apple, no? Mga kabiyanan, ang iba makasarang man a laptop, amora ka mahal, di ka mag 750,000. O Diyos na. Ay, mga kabiyanan, mga sobra 175,000 ang bilog ba? Mga pilangga nga taga para mati. Kita gani, pasensyaan nyo lang ko kung may biligin man laptop mo amura ora ko kumaan mga kabiyanan kung may bili. Nang ora pa ko ti laptop sa kajabi yung nga yon, mura ro kumaan kung tira bili na. Pero kamobi pa man koton ko, may laptop gid man nga mo amor bili na. Ha? Di amor plano kang DOH. Hindi da ko na pagdayon nun. No, gay takan. Nakita ka kuha. Nakita ka kuha, noy. Ay, nimo na lang gani isa gamay nga mga items nga 4 lang baklanda. Ayhan pang bili ka mga testing kits nga bilyon banwa ang nakapartiniser nga budget. Ay, ora man takmaan ko no overprice, kabay pa masilip. Manja banwa kang kuwa. Sos Maria Josep. Tingalak man. Daura artin nyo na takaan ka sobrang panakaw? Ha? Ay, Diyos na mo bahal ka laptop. Migado trotlat, tinyot na. Kung may kwarta gobyerno, kung kamo dyan involved sa procurement, hala ka mo patasa. Ha? Kita gani banwa kagto sa may mall. Mamangkot pero laptop mo 15,000. Agoy araw mahal gali. Gareklamo tapagani banwa ka 15,000. Anda ka Department of Health tura gareklamo nga sobra 175,000 bilik laptop. Ha? Mga pilangga ta pramati. Ay nako. Oh, may researcher ta. Ha? Di man maglabot ang Apple nga laptop sa 100K. Hati tuod ran. Ha? Mga kabyanan. May ginsender na kang gani nga actual price now. Giliin mo dyan ball sa Shopee. Nan mo regladot na dyan mamanahan lagi ka researcher dyan kung pira presyo ka maitim nga tuyo mo baklon. Ha? Isa man daw. Ano pag-ubos na ka partiniser kwartata para malabanan ang COVID problem niya Ginaunan yung
laptop mga pilangga nga tagparabati bakal. Daw parehas la kamo ka SB member sa Bilison nga Committee on Health sa pandemya tatlad mapagwa ka kwarta kag i-prioritize pag banwa tag taganay ka Jetmatic pumps. Bisa man daw. Bisa bla banwa kung nagakanta ka kasintonado. Daw nami libagan ka bato mo. Sintonado ang aksyon datlad. Kay man makabianan sa pandemya tlad linlain panda priority. Ang nagtag bla kang Jetmatic pumps bla kag mamulitika lang aw. Ay, nako. Oras sa pagpalagad alas 8:34 kay Mao sa atang pagpalagad ang Jolios Paint Shop. Ang Jolios Paint Shop kabaliga pinta nga mga dekalidad. Kag nami timplahon banwang pintar diyan kay original bla, high quality. Kag mabeul ni Migo Jolios kay kun ano color gusto nyo ipintas balay nyo. Kay Mao man mga kabiyanan ang RL Cycle Parts sa may Sentro Sur. Tanan nga spare parts sa motor diyan mabakal. Mga high quality nga kwan man nga spare parts sa motor. Amo man kay mga sign race advertising incorporated sa sentro poblasyon gabaligya. Gabaligya. Ang sign race ga print ka tanan-tanan nga printing materials, tarpaulin, t-shirt printing, stickers na tanan nga mga invitations mga kabyanan. Sa piyak nga bahin mga pinalangga nga mga tagparamati gaymawan sa pagpalat ang Carl Aggregate Supply ni Mr. Carl Noel Buaya sa Alpa Street sa may Atuwangkang Antico. Matutod ka manok mga kabyanan kag ang damog ka baboy diyan mabakal gid. Kag kung magpamatsoy ka mo, namit matsoy diyan oy. Samtang nga bayad ka mo sa Antico yak mo bakal nga damog baboy nyo, ha? Ang Grand Bakero ma-open na just para kadlaw. Ginpagwapo ran to ni Madam Joan Lisel Alohe Pandelos Reyes. Pamasyar gi kamo sa Grand Bakero. No? Ang Mel San Paul Internet Cafe atubang ang Shiny Star. Ang services kina offer PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate. Abay ang magpa-ID. Alan Alpas Aurelio ang tag-iya. Di Martibal Slitzer Manok and Concrete Products tulay dyan magpagwa mo sa Kulasi pa San Jose pa Sebasti nga direksyon. Regyan ra ba antes ka approach o kung sa approach ka tulay sa walang bahin. Dali lang kung magpa-north ka mo sa tuong nga bahin gali. No? Gay mo bangko nga siminto, lamisa nga siminto, lechon manok, may barbecue kag may limpo. Jeffrey Martinez Balben ang tagiya. Gmat Auto Repair Shop diyan na Banwao sa ni Mat Ongon. Regyan sa Sentro Norte. Pagwa bladyan pagtos barangay San Juan. Kag may rigto sa napisto sa unahan blato sa Sentro Norte sa along the National Road. Unahan balay piya kalsada lang. Sa unahan ka balay ni former SB now Municipal Administrator Kondrado Mayo. Ang may nagatumpok man bladyan nga masakyan sa kalsada kung magpanortek mo sa left side sa kalsada o kung sa wala nga bahin kang kalsada. Tanan nga problema kang inyo nga mga sarakyanoy makid-an gid ni Mat Ongon. Mga kabiyanan, ang lambda variant koon kang DOH ang tong 35 anyos nga lambda variant case sa Quezon City gabusong nga babahi. Local kuno to. Now, anong gusto da i-drive out nga point nga naglupad ang lambda hay local to? Di kung local man lang to, andet nga nagkalambda tanah hay halin ra sa piro. Now, ang gusto tambalan, now, kung local to, transmission, meaning may naglaton, no? Kung may naglaton, may wara na detect nga kagwara naman ka DOH. Ang problema sa prakadlaw, mahambal DOH nga raka nalatnan. Ti andot makabianan nga istrikto ang pagsulod. Kang tao alin sa sagwa kang pungsod, ginakwarantin,
bisan ordinaryo nga positive mamanaan mo, andat nagkalamda tas Pilipinas. Ha? Andat nakalamda tas Pilipinas, mga kabyanan. Amura problema. Now, kung ang tong kaso sa may Quezon City is local transmission, mga kabyanan, no? So doon, may wara pa ka muna detect, no? Kag siyo doon, may naglaton ka na. Ang balita bla sa perkadlaw mabatian ta nga na-detect rang iba kag nagrake rin gali na amo naman na masunod. Ang buwa na nauna pa detect naman ang ginlatnan kaysa naglaton nga man-an remananda kang atong gobyerno ginabantayan manandang airport. Ano diin nagka-problema sa Genome Center nga nauna pa ang nalatnan? Naman-an kang kaso kang diyang lambda variant sang sa naglaton? Diin ganito ang naglaton. Basi mapagwa naman ka reports perkadlaw, ang DOH nga, banga dura talagi maman-an to ang naglaton, naglagaw pa, dura talagi madetect, nagrake naman ang lambda variant tergya sa tan pungsod. Abi tadle nga nyo mag-ubrak mo hay. Gina-quarantine ka ginabulan nyo lang ginausisa nyo man talaga sa lodge pungsod kag is opera nga. I-quarantine, balaan kang test, kag pa-examine. Ibang sa sagwa kang pungsod na galin, iti may mga varianto, kapin pa ko sa Piro. Gina-examine, kag daroon sa Genome Center, andat nga, hura tumadetect. Nauna pat na-detect banwa ang nalatnan. My goodness. Alas 8:41 sa atong nga pagpangalagad mga pinalangga ta Bramati. Gaimaw si SB Mami Pilar Alosilha. Limog kang kababayan sa Sangguniang Bayan kang Kulasi. Kag tandas magimo kang mga ordinansa. Si SB Mami Pilar, si SB Boy Alarcon. No? Gusto na may kasulayan ang pangginawi targya sa Banwa it Kulasi. Former SB now Municipal Administrator. Kondrado maayo basta serbisyo publiko, kondrado maayo. Mayor Jojo Lumogdang, gakoon kooperasyon ng kinanglan, hagadasig malabot ang kauswagan. May promo umpisa karon sa hapon ang Roming Antonius Miracle Oil. Buy one, take one. Good for 3 days lang. 3 days lang. 3 days lang. Only for Kulasi. Kulasi lang na, hindi takagwanta kad libiray. Kulasi lang, sunod naman ibang banwa, hindi mo magdali. Now, istoryahan sa atong pagbalagad. Makabiyanan. Ang tong gintalakay, tabla kay ginasubaybayan ta dyan. Ano rugya banwa ang tindog ang aton gobyerno, especially kang local DILG o kang DILG. Kung matabo kag may mga kaso, parehas sa Kulasi, may kaso nga, we cannot ascertain the comeback of our elected vice mayor nga si Bibiano Herco. As background, makabiyanan, suno man sa pagpanalawsaw and even it is a common knowledge for us nga waay tana it live nga gin submit pero rigtoron tana sagwa apungsod. And we cannot predict why man tipiyo nga istorya, informasyon kung saan ogid mabalik. Ay kung may live nga legal nga gin-apply. Ti mas specify mo gid nga ti kung mag-sick-leave ka makabiyanan kung mag-official leave ka cover nga date kang imo ba nga official leave. Dari sa Kalawidan, mga kabiyanan, kang hura tana dyan sponsor Pilipinas, kang sa Kulasi, dawara naman ti libre to kato, diin masakay nga klase libre to. Hura pang ni dyan nga libre credits, kung tanay bag-opla na pungko. No. Ang importante, mga kabiyanan, nga ti, hura tana tigin submitter, nga
anuman nga leave. Kag bisan may submitter mga leave, dawara rin sa available nga leave nga pwede applyan kang sang ka empleyado kag opisyal ka gobyerno nga magsakay sa kalawidan rin kang tion nga wara ta na. So ang interpretasyon kay iba, no? Ay ba nga dura tingin submitter absent without official leave guwa na awol. Now, paano kuno dya gina tawaan makabiyanan kang solusyon kang aton gobyerno? No? Paano dya ginatawaan kang ginatreat kang aton gobyerno? No? Mga kabiyanan, ang diyang mga problema, kay siguro, dya sa may antike, wara pati natabo, nga kaangay ka dya. Kag maybe ba sa Pilipinas, wara pati kaangay ka dya ba, nga natabo? Basi makuonta nga, only here in first time happen in Colossi Antique. Ang punto, tarog ya ka dyan, ha? Makahamper bala dya kang makomporme bala ka natin ang DLG kadya nga hindi dya makahamper kang makomporme bala ka natin ang DLG kadya sa pagambal nga ti ang hindi ascertain na nga pagbalik kag ang pag-absent ng ura ti leave hindi bala dya makapikto kang pangginobierno hay as if kung itreat banwa kang atin DLG daw ay lang. Daw hindi makapikto ang non-appearance in Colossi kang elected vice mayor. No? Because ang pagpatita nga, you can go on with your session without him. No? Amo na. Mga kabiyanan, siguro sa mga binutuhay, guro, nga nagkakatabo dyan nga, at siyempre nagsaka ang first SB member mo. Mabuhinan mga kabiyanan ang regular member. Sa mga binutuhay guro nga nagakinahanglan lang banwa kang simple majority kag kunura tikal isyo ti pwede no ang aton punto anda tina-question ta kung ano status kag dapat mamanan kag mag-order kag himo aksyon ang aton DLG agad nga kun may laying nga pwede apply nga, pwede tanar banwa. Mapahalin bilang vice mayor, kundi ang first SB, i-install ta as regular vice mayor. Not only in acting capacity. Ha? Santuig ng tao nga wara, sobraron ma-acting in capacity, gyapon ang nagbulas ka na, because we cannot ascertain nga magbalik patana o kung hindi man maybe guwa na butang tabi kung hindi ta na magbalik ha mananta may layi diyang dapat i-apply ang punto ta nga kung i-install ta ang first SB member what will happen next may kulang nga regular member which is 8 dapat ra di ba ako magbuto ka mo SB member huwalo ginabuto nyo no huwalo ginabuto nyo tigwa ng regular member, ang elected ng regular member, 7 lang, kayong sara, nagkulang. Nagsaka ang number 1 mo. Tang punto tabangad nagsaka. Di kundi, kung palinan ta serko, kag, kung ano ang ginahambal kali, kag mapahalin, kag pwede ta ng palin, kundi. May install taman si Alarcon, nga number 1 SB member, kag makulangan ang regular member, nga 8, kundi maka-install ta kang another 1 to complete the number of 8. Galing wara, mga kabiyanan. Galing wara. Oh, hindi kita makabutang kang number 8. Hindi kita makabutang kang ikawalo. Ikawalo, agad mapuno ang 8. Bangad anytime, pwede magbalik serko. And anytime, bangad nagbalik serko, manaog balik si Alarcon. Tigaring naman anyo kung sanong balik sir kuwao. Ha? Naman anyo kung sanong balik sir kuwao, kag man anyo mabalik pao. Ura ka kita ti information. Bisan ang pangyabdan da lamang banwa nga ura tanat tilib, pwede tanah banwa pinahan eh. Ang aton lang makabayanan, nga daan nagawuri man ang DILG ta. Sadya nga sitwasyon. Because
Ako banwa as media man, wara gid ko kapati nga ang pagkakulang bangad na kulangan ni Pirmi presiding officer si Alarcon nga kulang ang membro sa floor, wara ta kang kapati nga hindi maapektuhan gyapon ang sesyon da. For me, affected gyapon. Why? Ha? Kunurak man dahil gi-cite ko. Andot kinanglan gid mapuno ang membership kang Sangguniang Bayan. 8 ang regular member plus 1 ex officio member kang mga kapitan, siyam, ikapulo kang SK. Pulo sa natanan yan karan. 8 ka regular member kang darwa ka ex officio to complete the 8. No? Mga kabiyanan. Example. Okay laran kung simple majority lang Pirmi ginabuto-butuhan na. Urat problema ran. Kapin pa kung may nakita, tadyan banwa nga may mayoriya man ang Sangguniang Bayan. Grupuhay man ang bunituhay mo. Kag hindi mo raman igargid. Nga grupuhay ran. Ha? Daw gapin naman inter ganirang grupuhay, bisan diin ka lang. No? Mga kabiyanan. Example. Ha? Kung mag-intrabi ang banwa o kung magsulod ang banwa sa ginatawag financial loan, mag-loan bi. No? So, sa loan bi, sandig sa local government code, it needs 2/3 of all the members. No? 2/3 of all the members. Agar ba determine mo ang 2/3, beken lang gani banwa ti 8 ka isbing nga regular kag darwa ka ex officio member ang basihan mo para mabuol mo ang percentage of 2/3 of all the members, mga kabiyanan, including pagani the vice mayor. No? Including pang vice mayor. So kung pulo sa natanan, including the vice mayor, agad ba determine ng 2/3, unsi ang bulaan mo ka 2/3. You get my point? 2/3 of all the members. Meaning ang bulaan mo ka 2/3, computon mo, agad mabual mo ang 2/3, unsi sa natanan. Di kung makuon, ti mo nga, ay ti abay mo vice mayor raw. Ti ang vice mayor, miyembro man kang Sanggunian. Okay. Amura nga budlay mag-constitute ka 2/3. Example. Ha? Gin-discuss ko ninyo. Tiyang 2/3 is 8. No? Of all the members. Ti ang Sanggunian bi gusto mag-enter kang memorandum of agreement malon. May darwa tiyang mabinutuhay anay ang regular members dalam kag ang darwa ex officio. Hay ka balik tanara sa general principle nga although ginabay mo isip ang presiding officer, pero tawag ka binutuhay, hindi narakboto unless kung may tie. No? No? Kaya makonstitute mangyapon ang 2/3 bisan ang vice mayor hindi mag-intra. May kaso kung una mo nga, bisan ura titay ang vice mayor nag-intra ko na, ti abay man ko sa pag-determine na ka 2/3. Ti mintra mo ko sinutuhay. Natabo ra ka aman sa aman ko na sa Sanimio. Although nga sa pag-determinar ka 2/3 of all the members abay ang vice mayor, but it will go back to general principle nga the vice mayor will only cast his vote in case of a tie. No? Kay bisan ang regular members malang o kung ang member sa floor pwede mangyapon makakonstitute kang 2/3 bisan hindi magbulig ang vice mayor boto. Now, amo dyan nga kinanglan mapuno gidaad mong masiguro tarandaan nga mapuno diyang Sangguniang Bayan. Ha? Ay kung mapahalin rad sirko ay amor dyan natabo kundi hindi tarpag-isipan si Alarcon nga membro gyapon kag abay gyapon sa 8 isbi member. Ay bangad gina-entertain ta permi nga temporary lang tana dyan kanya kag acting. Di ba? Ti ko nang Sanggunian example. Ha? Masulod biyang banwa sa loan agreement sa sangka bangko ay may patindagan kita nga minami ibing merkado no. No? Nalon bi kita. Ay hindi ta kaya mag-finance para kada mag-abot irata deduct ta lang.
Ang oposisyon B, iti hindi manigar sa sangkasanggunyan, may grupuhay man mo. Oposisyon B natabo nga may darwak bilog. Oh. Di ba? Oh. Te, ang 8 nga regular member, mga kabyanan, nagimo lamang 7. Oh. Plus, ang darwa ka ex-officio member, kundi mimo lamang sanda siyam. Tiandat nga siyam lamang sanda rumingaw. Ha? Di nang sara, ay dapat pulo ra 8 ka regular member, kang darwa ka ex-officio. Tiandat hindi sana mimo siya may ang sara nga regular member nga si Alarcon nagsaka nangin acting and capacity nga pwede magani kuno kung gadil gym na o kung magabot serko ay nagtirtinan da pa bali magabot serko. Ang aton punto dapat kung serko rin install to si Alarcon. Di ba? Oh, kundi matabo nga 7 lamang ang isbi nga ginboto gid lang isbiaw. Darwa ka ex officio member kundi siyam. Oh. Ti ko malon ang manwa. May darwa bi karon ka isbing oposisyon ay group Y magkatabo sa sangguniang bayan. Te, kundi ni matabo ang loan, hindi ka mong ka-constitute kang 2/3. Ha? Haiti minus mo gid ang nag-opos nga nga darwa nga oposisyon. Oh, ti pira bilin nga nagboto, 7. Can you constitute the 2/3 number of votes? No? Hindi. Ha? Hayra at kung may dyan sa Alarcon, ha? Pwede ka boto, galing uratana mo. Di kundi, mabutang ka o kang sa SB member, no? Kag kon ang SB member nga ibutang mo tutup puno da 8, agad fill upan ang number 8 o kung ang kawalo, kundi mabuto pa to para ma-constitute ang loan. Na in cases like that, kinanglan gida at makumplito. We are always sa hanging situation. Example ay member Siam. Siam ha? Mga kabyanan. Oh, Siam. Siam sanda. Ha? Mga pinalangga nga tagpramati. Oh. Siam sanda mo diyang membership daron. Ang original membership dabayan pulo sa datanan. Example be, kang wara pa nagbayis mayor si Alarcon. Ang membership, example lang ha, 5-5 be ang numero. No, 5-5 be ang numero. Example lang, 5 ang oposisyon, 5 man ang administration. Di always ang vice mayor, kunura be halin si Herco Jas Pilipinas, break ang tay. Bangad, ura si Herco, kag nagsaka si Alarcon sa Batangabi, si Alarcon sa administrasyon. Kundi, dag permiran oposisyon. Why? Di ba nga nagsaka ang diyang si Alarcon, may mo sanda nga, example lang ha, siyam, o kung bangad siyam sanda, 4, kag 5 oposisyon. So, pamalakpak permi oposisyon. Niyad lang ganit sa kulasi, ita na. Kay majority banwa ang administrasyon. Man mo hindi mo maimbitar ba no, sa sagasagunyan na may tawag ang grupuhay mo, bisan sa binutuhay. Now, ang diyang senaryo nga ginahambal ko, paamo dya ang pwede matabo, kung hindi mapilapan, kag daw iwara sa bungog kay DLG, nga mag-decide, whether or not, ipirmanente na sa Alarcon, bangadura sirko, agad hay, ang mabakit na sambilog, permanentehan nanda, mabutangan. Miyad lang pirmi kung ang binutuhay sa sanggunyan bayan, nag-require lang ang simple majority. Miyad lang rad pirmi kung nakita mo lang kung ikaw sa administrasyon, may majority lang kamo pirmi. Garanti apektado, although may majority kamo, apektado kagid salon. May darwa lang oposisyon kung magbabalabang. Ha? Tapos ang saratong i-fill up mo, mabuto raan to para makonstitute ang 2/3. Bahal nga bagay. Tipras ka dyan. Gintawaan ko example, kung mag-loan ang banwa, ha? Kang kulasi, plus may darwa lang ka oposisyon, hindi magbuto, bangad na kulangan, banwa
number of SB nga pwede magbuto nga magpabor sa loan. Ha? Hindi nanda mahimo, bangod kulang ang pwede magbuto para mahimo 8. Kay gani, waragin pilapan ng sara. Kang sarap ito, mabuto to para sa loan. So, mo niyang punto nga dapat masolbar. Because not all the time nga ang ginahimo nga desisyon dyan kag pag binutuhay sa Sangguniang Bayan, it only requires the simple majority. Ha? Di pa bayaan talang mo amoy banwa? Ha? Ako tanagapati, si Ruming Antonio, nga ang hindi pagbutang kang sigurado, kag ang hindi pag-aksyon kung ano ang status kang sangka posisyon nga mabakit, bangad hindi taman madesisyonan kung bala, ha? Vacant ang posisyon ni Herco, nagasupper ang tawag ng public service. Tudan, ano matabo? Desisyonan nanda kung ano status ni Herco. Para piho may install si Alarcon. Kag si Alarcon, amo ang mga kulang sa ikawalo, no? Nga members. Para ma-installan man kang kulang nga ginbakit ni Alarcon. So that ang other votations sa ibang nga transaksyon dyan sa Sangguniang Bayan, hindi mahamper. Because overall, it will affect gyapon sa pangkabilugan nga pinutuhay mga kabiyanan para kaninyo ti oral at problema. Para gross nilje, pwede kambal, you can go on with your session. You can approve what kind of resolution or ordinance nga pwede nyo aprobahan. Ganing ti, niyan pirmi kung simple majority lang ng lan mo. Ay kung may mga kaso kung kisa nga wala lang nag-require ka simple majority, kag kinanglanan ang sambilog pa. Ha? Mga kabiyanan, di ka magreklamo? O, plus B majority rin raad ang nagakuon nga malunta pakidaan tang mag-public market. Hay may darwa nga oposisyon. Ti bangad nga kulang ang maga-constitute kang 2/3, tikita mo. Hay kunura ra nagsaka si Alarcon, maka-constitute taka 2/3 nga required sa mga loan agreement kanan. Dibla? Amura ko mag-intra ang kulasi example sa loan agreement. May darwa lang oposisyon nga hindi magboto. Kag kulang ang numero kang isbe nga maka-constitute kang 2/3 so kung walo nga atong pwede mo i-install nga isbe member nga kulang maboto sa 2/3 agad ma-constitute ang 2/3. Nga dura ma-installan tindi kalon ang banwa, hay kulang yapon, mariklamo ka mo. Ang ambalan mo, san upat na kadayil, jeja i-declare nga bikan ang posisyon ni Herco man. No? Paki kara kay simple majority lang pirmi kinang larin ka pinutuhay ng skulasis, isbi mo. No? Kung ako, Bibanwa, isbi, dyan I will going to fight out this to complete. Kag hindi dapat pagkulangan ang numero ka mga SB members dyan. Because not all the time nga ginaaprubahan kag transaction kag SB, naga-require lang kang simple majority. You see? Kag hindi ko magpati, banwa nga hindi dyan ka-affect kang general delivery of services and decision makings regya sa atin banwa. Dapat, ma'am, query ka mo sa regional office na. No? Nakababahala ang sitwasyon sa tuig ro. Hindi tinyok ni mo kang bisan opinion lang gid kung ano ang pwede ta ma-cite. Ha? Nga president, nga law, it will maybe apply in the absence of more than 1 year o vice mayor already, ha? O vice mayor, Bibiano Herco, so that we can install a regular and permanent presiding officer coming from
the regular member and who is the first counselor. O garing wire ko time mga kabyanan. Doon nami pa mag-discuss. Ada inubagadot, tabla ba naman? Wire ko time Ay, nako. Dapat maging president ng diya karon. Oras sa tagapagpalaga alas 9. 4. Ngay mao sa tagapagpalagad si Moise Dioso. Kang satellite kulasi kung magbakal mo banwa, kang satellite magpa-install diyan ka magto sa atuwangan kang Palawan Punsyap Highway, mga kabiyanan. Si Neil Dakila Gabligya, mga kabiyanan diyan ka Baraso. Tarang klase Baras, sa barangay Biri o Barbasa Antique. Kaga si Kapitan Victor Sorilla, tandas Kapitan, basta serbisyo publiko. Kaga mo man mga kabiyanan, ang Dodeli Restaurant Bikiri, kaga pizza, hamuman ang Gabligya Construction Materials diyan sa unahan public market kang Sebastian Tique, kaga tamborong kag mga tubig. Bata ni former mayor Bantog Barona Tagayan kana si Christopher Barona Jr. Ang Wisam Electronics Regyan na Banwao sa unahan patio kung magpasanusi ka mo direksyon sa tuwa nga bayang karsada. Tananoy nga mga electronics, TV, washing machine, DVD, tapos speakers, ampli, tanan-tanan nga electronics. Diyan ma-repair, agtunin, yung bladya ng Wisam electronics sa unahan kapatyo. Alas 9:05 nahon sa pagpalagad mga kabiyanan. Ako dyan si Roming Antonio. Nagapaslamat gid sa inyong pagpamati. Miyad gid nga aga Antique. Ang pinakabago, anti-fictive